Paray nanawagan o ginabang ang mga residenteng nasunugan kagahapon sa Purok 1, Barangay 37-D, Davao City. Nakatutok si Argil Relator. Igo na lang sa paglantaw sa kanhigi katukuran sa ilang nasunog nga balay, kini si Teddy Anasco. Ug daw ang ilang balay, sanglitapad lang ang balay kung asa nagsugod ang kalayo. Pitos pagid kayo kay saon man nga kuan man. Mo po may pagsugod na mo. Dinhi matud pa nga balay nagsugod ang kalayo, sanglit usog ang hangin, igon man gama sa light materials ang mga balay, paspas kamikata ang kalayo sa mga silingan hinungdan sa pagkaugdaw sa daghang balay. Ang mga bakal ug sinya mamahimo pang ibaligya gipang tapok sa mga residente. Kaganihang buntag, nagpadayon ang validation ug mapping sa mga personahe sa City Social Services and Development Office sa mga nasunugan aron gilayong maandam ang financial assistance nga ihatag kanila sa City Government of Davao. Hinoon, gilayong gideploy ang mobile kitchen aron makasapar sa pagkaon sa mga apektadong residente. Amo lang gibuhat ang among buhaton kung pila ka buok ang tinuod nga house owner, pila ka buok tinuod sharer, renter ug boarder. Sa inisyal nga ihap sa CSSDO, 31 ka-house owners ang apektado, 14 renters ug 9 boarders. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.